May hapon, ang bagyong si Eneng ni paspas ang iyang pagirog o ni kusog ang iyang dalang hangin o karon na siya sa kategorya nga severe tropical storm. Kasamtangan ang iyang sentro na may mutang sa gilayon nga 510 kilometers east of Calayan, Cagayan. Dunay gikusgon nga hangin hadol siyang sentro, umabot og 95 kilometros matagtak na ug pag-unos og gustiness nga dili molagpas og 115 kilometers per hour. Nagalihok sa direksyong amihanan kasadpan sa gipaspason nga 25 kilometers per hour. Ug tungod niini, dunay tropical cyclone wind signal number 2 nga gipaepekto sa Batanes samtang signal number 1 sa uban pang parte sa Northern Luzon. Base ning forecast track sa Pag-asa, wala gyapon kagiunan o maba nga mulandfall to any part of the country o gipaabot nga mogawas Sabado sa gabi. Para sa kahimtang sa hangin ug sa kondisyon sa kadagatan, kasarangan ngadto na sa kusog nga hangin nga nagikan sa bagatang kasadpan ang muhuros sa sentro o kasadpan bahin sa Visayas ug ang balod sa kadagatan kasarangan ngadto na sa kusog delikado gyapon sa mga gagmayng sakyanang pangdagat. Pero sa silangang bahin sa Visayas, particularly sa northern ug eastern Samar, kinatibukang Leyte, ginadili ang paglawig sa mga gagmayng sakyanang pangdagat kay doon natay gale warning nga gipaepekto ditong dapita ka posibleng moabot og 4.5 meters ang itason sa pagbalod. Dagat muhunas karong alas 9:15 sa gabi o taob alas 3:43 sa buntag ugma. Ang adlaw musilang ugma sa may alas 5:35 sa buntag. Para sa dugang impormasyon, mahimong bisita sa atong official website bagong.pagasa.dost.gov.ph o sa mga social media accounts sa Pag-asa sa Twitter, Facebook o YouTube. Gikan diri sa botan sa Pag-asa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST. Ako si Alkiblat para sa Balitang Bisdak. Daghang salamat.